Patay og naligo na sa kaugalingong dugo ang duha ka gagmayng bata sa dihang napalgan nga adunay dinunggaban sulod sa ilahang balay sa Purok 5 Barangay Magsaysay dito sa Nabunturan, Davao de Oro alas 7 sa buntag adlaw nga Martes, Pebrero 17, 2026. Sa report nga dadawat sa DXDCR RMN Davao gikan sa Nabunturan Municipal Police Station nga gibanguluhan ni Police Lieutenant Colonel Gomersendo Diwata II. Ilang nakitaan ang lawas sa 3 anyos nga lalaki ug 7 ka bulan nga batang babae nga adunay mga samad dinunggaban. Sa inisyal nga investigasyon, giingong ang sospek mao ang inahan sa mga bata nga si alias Lenlen kinsa subay sa mamahayag sa amahan sa sospek nga si Flor Miatando. Matod pa ang iyang anak sa dihang gipangutana kung kinsa ang naghimo sa maong krimen. Sa pagkaroon, ang sospek giatiman na sa mga doktor sa Davao de Oro Hospital tungod sa sama dinunggaban sa liog. Samtang gipalawman pasab sa kapulisan ang ginalusad nga investigasyon aron nga matino or masayran ang motibo sa maong krimen.